lingkod. Sa di pa nato isgutan ning atong tema gyud karon sa ebanghelyo ha. Ato mga background ini nga kining ebanghelyo ha sinulat ni San Marcos. Kining tudlinga gyud kabahin sa Balang Kasulatan. Nagpasiuna ini ang hitabo nga diin si Jesus nakapanghupaw sa mga kiniiya sa mga tinun-an kaya ligay kuno wa gihapon sila makasabot sa mga sambingay nga gihimo. Kay mo nang gibasa gahapon nga giingnan sila ni Jesus. Pagbantay mo sa mga igpapatubo sa paan sa mga Pariseo. Wa sila kasabot. Muna ningon siya nga wag pa mo kasabot. Ang pasabot gayud unta diay niya nga hinay-hinay tinuod ang pagsabot sa mga tao o sa iya mga nabuhat nga panuli gyud unta ni makapakgang sa pagpadayon sa pagtuki gayud kun unsa ang kamatuoran. Karon sad nakita nato hinay-hinay ang pag-ayo ni Jesus sa maong buta. Nya sa katapos ugma ang basahon nini mao ang kabahin ni adtong mangutana si Jesus kung kinsa siya sumala sa mga tao. So lain-lain ang perception, lain-lain ang pagsabot, lain-lain ang kahibalo, kabahin ni Jesus o lain-lain mga tao. So, muna yung proseso ang iyang gihimo. Dahil sa katao, gidala sa ubang mga tao, kay siya ligay buta. Muna, iyang gihikling, wa niya iipon diya sa katawhan, iyang gipahilayo sa balangay. Tuyo og tumong, magayod nga wala na distractions unta. Sa iyang mga buhaton, niya nang sa kamilagro, nga pagpahiuli sa pananaw sa maong tao. So walay distractions. Una, hinay-hinay nakakita ang maong tao. Sumapa niya, mura silang mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Ang iyang nakita nga silhouette o mga tao kuno nga murag kahoy nga naglakaw-lakaw. Hangtod, kaduhan niya ang gitapiwan, iya kining gipangutana o gingnan niya, klaro na gyud kayo ang tao o ang nibalik na ang iyang maayong pananaw. Ngayon unsa man day ang power sa atong Ginoo, no? Unsa man day usahay ang atong mga hangyo. Nagtug-an ni sa kinaiya nato o kinaiya sa atong Ginoo. Tali niya nang gitawag nato pag-ampo nato. Nga diay mo ni nagpamatuod gyud, no? Nga ang mga pag-ampo nato nga gipangayo sa Dios dili instant tubag dayon. Magpaabot gyud ta ay nga dunay sa hinay ihatag natong Ginoong Dios. Gani usahay ang atong giampo nato nakalimutan nga naampo na dayon ni nato. Nya nakamawat makamatngon uy gihatag naman dayon itong Ginoo. Ingon day ana ang Ginoo, no? Mura og dunay sa proseso nga gitan-aw. Dire ingon siya nga wag tanga ang mga distractions. So iyang gipahalayo ang tao sa mga laing katawhan pod aron way distractions. So muna sa itong mga pag-ampo naa sa na mga distractions pero sama siyang gihimo dinhi di ka na makahimo kanato og makatukmo nato sa discouragement. Marabag awa man da ito ang tawagas ng Ginoo. Sige lang. Kay mo gid na iyang pamaagi. Iyang pamaagi nga dili diha. Pero dunay nagpamatuon nini nga the fact nga ang tanang mga pag-ampo nato nadungog yun sa atong Ginoo. Ang tubag wa ta kay bawo kanos kay siya ra man gyud ang makabaw. Ug iya man gyud ng gahom sa atong mga hangyo, sa atong mga yangungo, sa atong Ginoong Dios. Nagi panahon nga di na kay ta kay bawo ligi nga dugay na ning ipangayo nato. Nya dagi hatag na. Man na sila kuan di ba mo na hitabo ni Juan magbubunyag tali sa iyang mga ginikanan. Ang mga ginikanan niya sumapa tiguang na kay sila. Niya sige ligapag ampo si Zacarias. Nga unta doon na sila anak. Nga pa na pag-ingon sa anghel mahimo namong inahan amahan. Wa dahil makatuo kay nakalimot na to sila. Nga natiguang na lang kayo.
wa gyud ihatag kanila ang gihangyo nga unta doon na sila anak. Pero gihatag si Juan magbubunyag. Amo ni ang proseso sa atong Ginoong Dios, no? Nga makita nato bisan sa atong pagtuo. No? Bisan sa atong pagtuo. Naghinahinay. Di ta magpaabot nga diha-diha. Tuo mo spark din ang tong pagtuo. Diha-diha kalit lang dayon kita nga matuuhon. Well, nay uban, no? Kanang gitawag og leap of faith. Pero dili kayo ingon ana in general ang pamaagi sa atong Ginoong Dios. Maniniya sa nag-una ko, sunod ini mga bahin, mangutana si Jesus, suma sa mga tao, kinsa man ako. So, naglain-lain ang mga perception, lain-lain ang mga pagsabot, ang tod nga si Juan kaingon, ikaw, ang anak sa Dios, nga Mesiyas. So, ingon siya, ana ang ato sad nga paghangyo sa atong Ginoong Dios. Di lang magdali-dali. No, di lang kita instant. It is up to God nagyod. Adto na niya magagad. Basta importante sa maning tawhana bisan tuod og wa dayon makakita, wa gid sa mo surrender. Wa gid siya ma-discourage. Nagpadayon lang gyapon siya kung unsa ang buhaton sa Dios alang kaniya. Manindog ta aron sa tuong pag-ampo ang Dios